Hinay-hinay nang midagsang sa Davao City Overland Transport Terminal kundikot ang mga pasahero nga manguli silang probinsya karong Semana Santa. Hugot ang ipatuman nga seguridad sa terminal. Pagsulod pa lang sa entrance, usa-usan na nga ginspeksyon ang dala nga gamit sa mga pasahero nga muagi sa baggage scanner. Prioridad sa mga security forces ang dikot, busa bantay sirado ang kapulisan palibot sa terminal. Sumala sa management sa dikot, gilauman nga moabot sa 80,000 ka mga pasahero ang mudagsang sa terminal karong Holy Week. Moabot sab sa kapin usa ka libo ang mubiyahe nga bus. Nag-inspeksyon na sab ang Department of Transportation o Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB sa mga bus alang sa mas luwas nga biyahe karong Semana Santa. Ugaling kulangon ang biyahe, andam sumala sila nga mohatag og special permit sa mga kumpanya sa bus. Mas dagan sumala sab ang mga pasahero karong tuiga kay mas gipili nila nga mag-commute na lang imbes nga magdala og kaugalingong sakyanan tungod sa kamahal sa presyo sa petrolyo. Gisiguro sa bus company nga wala sila gipatuman nga usbaw sa pamasahe. Usa sa ilang mga diskarte nga himong usa ka oras ang interval sa mga biyahe imbes nga 30 minutos aron mas daghang masakay sa kada bus. Ang ubang pasahero nitong weekend pa nanguli aron likay sa dasok sa terminal. Gilauman nga modagsang pa ang mobiyahe karong hapon tungod hangtod karong adlaw pa ang trabaho. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.